Mayong gabi mga kapaglaom. Akong gitimbaya ang tanan nga nagapakiguban kanato niining gabi una karon sa itong mga kapaglaom gikan sa Luzon. Magandang gabi sa inyo mga kapaglaom sa Visayas o sa Mindanao. O bisan asa man kamong napita karon nahimutang dinhi sa kalibutan. Welcome sa usa na pod ka episode nining ato nga pinasahi nga tulumanon. Pulong sa kinabuhi o sa kini ka oras nga online Bible study sa pulong sa Dios nga mao'y maghatag kanato og bililhong kaalam giya sa kamaturan dalan sa kaluwasan og buhi nga paglaom. Gani palihog mga kapaglaom, higala i-share kini ato nga programa sa inyo usab nga mga kagalaan. Pwede pud ta makahimo og pag-comment aron daghan pagayod ang makahimo sa pagkuyog kanato karon sa atong pagtuon. Ang topiko nga atong pagasusihon nagauluhan ang Dios nagapakita sa umalabot nga kasaysayan. Kauban sa gyapon nato karon ato nga dapiton og abi-abi ang ato nga partner diri sa pagtuon sa pulong sa kinabuhi, Pastor Edgar Bohos, ang ato nga church pastor sa Capitol Center East Day Church. Mayong gabi kanimo da Pastor og welcome na usab. Mayong gabi Pastor Kem og dalaygon ang Ginoo sa iyahang makanunayon nga grasya o kaluoy nga iyang gihatag kanato nga sa gihapon aniya kita makig-uban sa pagtuon sa iyahang mga balaan nga pulong. Daghang salamat Pastor og ato usab nga ipadangat ang ato mga pagpanimbaya sa ato tanan nga mga kapaglaom nga nagahimo sa pagsunod dinhi ato nga programa sa pulong sa kinabuhi. Aduna ka ba gusto nga panimbayaon Pastor? Yes, atong gi panimbaya diha atong mga kaigsuonan, mga kauturan dida sa Bacolod sa headed by Pastor Jupon Galanza. Kaupod man diha sa Iloilo, Pastor Kerry, o sa tanan nga maabot sa atong programa, hilabi na sa mga Hope Channel branches, no? Diha sa Iloilo, sa Bacolod, sa Manila, o dinhi usab sa ato sa Sugbo, Pastor Ken. Yes, daghang salamat Pastor, o salamat usab kaninyo mga kapaglaom. Nindot ang ato nga topiko nga tagaan o pagtagad karon sa ato na usab nga episode mga kapaglaom apan sa dili pa kita mo adto na usab sa usa ka bag-o nga suhito sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ato nga sugdan kini sa pagpangaliya alang sa pangayo sa tabang gikan sa Dios nagi ni Pastor Bohos. Pastor, among dalaygon o gamhanan nga Dios, ana ka sa imong trono sa grasya sa kalangitan. Gidaig kanamo Ginoo ni mga takna kay imo kaming gihatagan og kinabuhi ug kahigayunan nga makatuon sab kami sa imong mga balaan nga pulong. Amahan samtang among pagabuksan karon ang imong mga pulong kining Biblia ug among pagatun-an ang suhito nga nag-uluhan ang Dios naghatag og mga pahibalo sa pinaagi sa kasaysayan o sa umalabot. Amahan nag-ampo kami nga ikaw hatag kanamo sa balang espiritu ug kaalam nga langit nun nga masabtan namo kining umalabot nga mga panghitabo hilabi na gyud nga kini napatik diha sa Daniel 2. Busa Ginoo kaluy kining among pagtuon karon nga amo kining masabtan ug amo kining mapahat ngadto sa among mga kaigsuonan ug sa among mga kahigalaan. Uban ni kami, kauban ni Pastor Kem, og sa tanan nga mga sunod og nakig-uban ni ini nga programa Pulong sa Kinabuhi. Kay kining tanan among gisalig og laoman nga madawat tungod lamang sa ngalan ni Hesus nga among bugtong manluluwas. Amen. Daghang salamat Pastor sa pag-ampo. Niya kita karon mga kapaglaom sa paghisgot sa ato ang suhito. Kini nga mga pipila ka mga pagtuon mga kapaglaom aniya kita makapokus sa pagtuon sa mga kasiguruhang pulong sa tagna. Yes. Ang nangagi, gisgutan nato ang mga sambingay o mga parabol. O karon mga kapaglaom, ato na po isgutan ang mga tagna o propesiya nga kini nga pagtuon. Doon na kitay mga pagtuon may tungod sa mga interpretasyon, sa mga simbolo, Yes. sa mga numero, mga tao, mga mananap o unsa mang bahin sa kinaiyahan nga mahisgutan niining bahin sa pagtuon sa mga tagna. O karon sa ato ang
partikular nga pagtuon mao kining nagauluhan nga ang Dios nagapakita sa umalabot nga kasaysayan. Ug nga ang ato nga pagtuon mismo may sentro diha sa sugilanon sa Biblia nga makita sa daang tugon sa libro ni Daniel sa kapitulo 2. No? So mala pa mga higala igsuon nga ang tagna ni ining kapituloha kung aton tun-an nagsugod sa panahon ni Daniel o nga hangtod kining maong tagnaa nagsugyot sa pagbalik ni Ginisus sa ikaduha. Ug ato kining tagaan sa masusi o makuti nga pagtagad nga aron ato gayon nga sa hingpit mahimuslan ang mensahe sa Ginoo pinaagis mga tagna alang sa ato ang kaugalingon usab nga espirituhanong paglambo. Kini nga suhito giila nga labing malantip nga tagna sa Biblia mga kapaglaom kay kini naghatag sa katin-awan sa mahitabo sa umalabot. Sobra 2,500 ka mga tuig na gikan sa panahon ni Daniel nga kini gitagna og karon sa atong panahon atong tagaan kini pagtagad unsa may gikalabutan nato karon nga henerasyon gikan niining tagna pa sa paghatag yun sa Ginoo ngadto kang Daniel didto sa dapit sa Babylonia. Kini naghatag sa walay hunong nga kasaysayan sa kalibutan gikan sa panahon ni Daniel hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mo kini higalig sur atong kat-uno ni ini nga nasuhito karon. O kining kapituloha magbukas kanato mga kapaglaom pinagi sa usa ka sugilanon sa usa ka hari nga pagano wala magatuo sa Ginoo og siya adunay mga damgo nga iyahang nasugamakan sa panahon siyang pagkatulog o kini nakapasamok kaniya o gani kini nakapaugkat sa tibuok niyang ginharian o nga mao kini ang ato nga tagaag pagtagad karon nga sugilanon nga makita diha sa libro sa Daniel kapitulo 2. Apan sa dili pa mga higala igsoon, ang Biblia naghatag og mga pagpasabot may tungod sa pagkamahinungdanon sa pagtagad sa libro diha sa bahin sa Biblia nga mao kining mga tagna og propesiya. Gani sa sugilanon sa kinabuhi ni Job adunay usa kay tabo nga ang Dios naghatag og damgo sa tuyo nga pagpadangat sa iyang mensahe sa iyang mga pinalangga o gani gigamit niya ang higala ni Job nga mao si Elio og atong hibaluon og kat-unan gikan ini nga mga prinsipyo karon ang mensahe may tungod sa mga tagna. Ang sugilanon diha pastor no makita sa Job kapitulo 33 13 ngadto sa 17 ato kining isugyot unsa may nahitabo nga karon gikan ini dunay mga prinsipyo nga ato ang giya sa pagtuon ni ining mga pagpadangat sa Ginoo sa iyang mensahe pinaaging mga damgo o tagna o mga revelasyon sa mga palaaboton. Yes, nagkanayon dinhi ang pulong sa Ginoo Job 33 bersikulo 13 ngadto sa 17. Ngano nga ikaw makigbisog batok kaniya sanglit wala man niya timan-e ang tanan niyang butang. Kaysa makausa nagsulti ang Dios. Oo, sa makaduha bisan ang tao wala magtagad niana. Pinaagi sa usa ka damgo sa usa ka panan-awon sa gabii sa diha nga ang halalom nga paghinanok anaa sa mga katawhan sa pagkatulog diha sa ilang mga higdaanan. Unya iyang gibuksan ang mga igdulungog sa mga katawhan ug tak-uman ang ilang pahamatngon aron isalikway niya ang tao gikan sa iyang tuyo o kataguan niya ang garbo gikan sa tao. Kung atong tagaan og pagtagad pastor makapaglaom nga kini diayng proseso sa Ginoo sa pagpadangat sa iyang mensahe o pinagi og damgo dili na ni siya bag-o
ngadto sa panahon sa kang Daniel Yes. nga panahon. Sa panahon ni Job, panahon pa man ni Job gani, ana ang Ginoo nga paagi sa pagpadangat sa mensahe bisan panahon sa katulogon sa tao mo ang iyahang pamaagi aron sa pagpadayag sa unsay iyang kabubuton alang sa tao sa tuyo usab nga ang garbo sa tao no dili mapasundayag no. So mao kini mga pipila ka mga prinsipyo karon nga ato ang tagaan o pagtagaan nga subay niini atong makatunan nga ang Ginoo gid ay naggamit siya og mga pamaagi sama niining pagpadamgo sa tao. Og ang tuyo aron nga ikapadangat sa tao ang kaibalo sa Dios may tungod sa palaabuton. So sa pagsugod sa sugilanon mga kapaglaom, kung ato ang sugdan sa pagbasa diha sa libro sa Daniel kapitulo 2, nagisgot kini niining maong pagkaagiha nga si Daniel mangod mga kapaglaom, nasayod kita nga sila ni ang mga Hebrohanon nga mga dinakpan og nahimo sila nga mga manggialamon nga mga tao tungod kay sila ano na may pagtagad gayo diha sa Ginoo og nahimong puslanon ang ilahang pagkamayanggalamon nga gihatag sa Ginoo diha sa pagtabang sa pagpangulo sa hari nga si hari ni Nabucodonosor dito sa dapit nga sa diin sila nahimong mga dinakpan na dito sa syudad sa Babylonia, sa ginarian sa Babylonia. Og mo kini nga makita nato sa kapitulo 2 pastor. Yes. Nagisgot diha nga sa bersikulo 1 og sa ikaduha ka tuig sa paghari ni Nabucodonosor Nabucodonosor nagdamgo sa mga damgo. Og ang iyang espiritu na samok og ang iyang pagkatulog mipahawa kaniya. Og tungod niini unya ang hari nagsugo sa pagpatawag sa tanang mga mago, mga manggialamon. No, pareha sa panahon ni Ginisus adunay tulo ka mga mago nga nangita sa bata nga si Ginisus. Pero dili to sila tulo ka mga manghari, no? Tulo to ka mga mago, nga manggialamon nga tawo nagtuon sa libro sa Isaias. Ug mao man sa kining mga mago moy usa sa mga counselor sa hari nga mas Nabucodonosor nga dili matinuhon og Dios sa langit ipagano man sila. Og ang mga maglalamat og sa mga magikiro og mga kaldihanon aron ikasaysay nila sa hari ang iyahang mga damgo busa sila na nagpanulod og nangatubang sa hari. Ug mao kini mga kapaglaang pastor ang sitwasyon nga sa diin ang hari nalimot sa siyang damgo pagkabuntag. Ug nasamok ang iyang unahuna og tuna man sa mga daghang mga magtatag-an, mga himalad, o mga magikiro, kay mo man kini ilahang kinaiyahan gyud sa mga pagano, nagpatawag siya sa tanang mga manggialamon. O nga ang sugilanon sa Biblia nagisgot nga lakip niini na sila ni Daniel. Yes. Na ingon nga mga napili nga mga saligando sa hari diha sa matang sa pagserbisyo nga sila nahimo mga magtatambag sa hari. Yes. Mo kana diha. Yes, Pastor Kem, nainindot siya nga agi og pagpadayon sa atong pagtuon kay importante kay ni siya kay prophecy mo gani Pastor Kem, tagna ba. Now, kung atong tan-awon mga kapaglaom, gikan sa Genesis Pastor Kem nga kinds of itong panggobyerno Pastor Kem, kay kini si King Nebuchadnezzar mangyod mga kapaglaom, first king siya Pastor Kem. First king sa Babylonia nga mao siya'y naghawd sa tibuok kalibutan. So balik ta ato siyang ang ato siyang ikiling igsoon ato siyang kinang sa ituyok sa kani mga kapaglaom before ta mo adto sa kining gitawag monarchies or kining gitawag mga paghari na sa kingdom na o kung mga hari na nagbuot dinhi sa kalibutan. From Genesis to Jesus Christ Pastor Kim nga ang Biblia nag-describe siya sa progress nga government forms or kining tawag government forms starting with patriarchal family rule. Sa unang panahon, panahon nila ni Adan ug ni Iba, gitawag sa igsoon og patriarchal family rule. Ug unya human ni ana pero sa gihapon
kung imong tan-awon gyud ang nag-manage gyud sa ila ato pasukim, sa gihapon katong yung gitawag theocracy under God's direct guidance. Ang Diba? Ginoo gyud nga panggobyerno Yes. mao gyud direct nga nagdumala sa katamanon dunay mga pagpatay, Yes. mga wa magmatinumanon gipatay kay Kato. mo ko to Yeah, iya katong theocracy. theocracy. Yeah. O, panahon sila sa katong nila ni Moses, di ba? Oo, nila ni Nga David. grabe to pasukim, di ba? Imo makita ba nga kanang sa diha kung ang Ginoo makasala ka. Kung yun. Lagi itong gipanglamoy sa yuta. Yes. Nga nagsimba og mga distos man gitawag sab og pagdumala nga mismo direktiba gikan sa Ginoo ang pamalaod. Yeah. Na dunay pagsala, dunay kamatayon mo tong uban gipangkaon sa Sinitro, leon, agi kaon sa yuta, uban gipamahit sa bitin. Yeah, unya katong mga propeta na, di ba? Oo. Daw kini karon sa panahon na ni King Nebuchadnezzar, dinhi na siya igsuon ang transition ngadto sa kining gitawag monarchies or kining gitawag mga hari na. Okay. So, dili malalis karon nga ang panggobyerno karon sa ato karon pasukim ani anak kita ni ining gitawag yung harianon or sa to karon magud presidente, di ba? Nga panggobyerno na. Okay, so di adini ang nindot kayo ngano man kay diri man gud ni siya gihatag sa Ginoo pasukim ang kining gitawag bang propesya nga pagsugod sa paghari ni King Nebuchadnezzar hangtod sa pagbalik ni King Jesus. Now, sakto to ang gisulti ni Pastor Kim nga ang Ginoo mupadayag siya sa iyahang mga mensahe. Una, pinaagi sa pananawon, kanang gitawag vision, di ba? Kanang nagbata ka, unya katong mga propeta gitagaan niya og pananawon mga mensahe pinaagi sa vision o pananawon. Ikaduha, kining gitawag dreams, no, kining mga damgo pasukim nga naagyoy special nga ihatag ang mensahe ang Ginoo pinaagi sa damgo. Pero dili po tanang damgo pasukim. Yes, Ginoo. Gikan pod sa kanang gitawag special revelation sa Ginoo. Napoy tay mga damgo nga kanang gitawag nila nga bunga lang sa imong gihunahuna. Oh. Bunga sa imong pagkatulog o sa panay gikapoy kayo ka. Pero nini ang damgo sa hari pasukim gikan gyud sa Ginoo. Gikan gyud sa Ginoo. Mao na nga ganiha gibasa ni pasukim diha sa Daniel 2. Kaya ang Daniel 2 mga kapaglaom dunalay 49 ka mga teksto mga kapaglaom. So sakto to. Ganiha gisulti ni Pastor Kem nga kini si King Nebuchadnezzar sa ikaduha niya nga tuig kay siya man ang primero gyud nga hari. Nagdamgo siya og damgo nga sa diin nga damgo nakapasamok niya Pastor Kem. Yes. Og ang nakapait pa gining damguha kay nakalimtan niya. Mga kapaglaom, nanabatay mga damgo sa atong kinabuhi nga nakalimtan na to. So sama ni ining kang haring Nebuchadnezzar. So mao ni Pastor Kem, sa atong pagpaday Pastor Kem. Yes. Yes ta, salamat na pastor no. Og kini panahon na manggod nga panahon sa kasaysayan sa kalibutan. Usa lamang ang hari sa tibuok kalibutan. Yes. Na mao kining si Nebuchadnezzar, si Nabucodonosor. O nga sa iyahang pamalandong, sa iyahang paghari, sa iyahang dakongandom nga ngadto-ngadto sangtod-sangtod iya gyud nga panggobyerno ang mulanad sa tibuok kalibutan nga Yes. sa wala nay katapusan. O mao man iyang panahon gihapon nga ang paghari sa Babylonia ra gihapon ang muhari ngadto hangtod sa hangtod. Yes. So mao kana ang iyahang panglantaw sa iyahang kaugalingon nga kinabuhi ingon nga hari. Ug mao katong sigilanon nga niining panahon na tunga-tunga niining panahon na nga mao kini ang naa sa iyang panghunahuna. Ang iyahang paghari mulungtad gyud hanto sa hangtod. Yes. Ang Ginoo naduna sa damgo o kining damguha nakapasamo kaniya. Yeah. Nga maong rason nga iyang gipatawag ang tanang manggialamon niini sa iyang ginarian apan ang sugilanon sa Biblia may tungod niining maong hari nagisgot nga ang iyang gipatawag sa pagsugid sa iyang mga damgo wala makahimo sa paghatag sa iyahang gipangayo. Yeah. Sumala pa sa Biblia sa bersikulo 5 sa kaduha sa Daniel, ang hari mitubag og miingon sa mga kalyanhon, ang butang mibiya kanako kung kamo dili makapanghibalo kanako sa damgo kung sa kulugan ni ana kamo pagawatas
watason og ang inyong mga balay hinuon nga pundok sa kinalibang. No? So ang konsekwensya nga dili mahatag ang gipangayo sa hari sa iyahang nga damgo, kamatayon sa tanang mga mangyalamon. Og wala po sila kay bao nga unsa man isulti ningon ng mga ang iyahang mga councilors nga isulti mal nga hari kung unsa imong damgo kay among ihatag ang interpretasyon. Pero wa man gyud siya kahinumdom, no? O nga mao nga nangalisang na ang maong mga councilor sa hari. Og usa ni ini mga higala igsoon nga councilor sayon nga pagkasulti ang iyaha nga mga magtatambag mao si Daniel. Nakadangat ang maong sigilanon ngadto kang Daniel nga lakip sila ipapatay. No, sumala pa sa Biblia, busa ang sugo gimantala og ang tanang mga taong manggialamon pagapatyon og ilang gipapangita si Daniel og ang iyang mga kauban aron patyon. Apil si Daniel ani. So una ditong himamat sa hari, wa pa dito si Daniel og iyang mga higala. Unya sa bersikulo 14, si Daniel sa pagkamaalamon og pagkamasinabuton mitubag kang Ariok mo kapitan sa iyang magbalantay sa hari og milakaw aron sa pagpatay sa mga tawo nga manggialamon sa Babylonia. Og mihangyo ang sigilanon mga higala igsoon, mihangyo si Daniel ngadto kang Ariok nga tagaan sila og lugway pas panahon nga aron pakita ikapadayag ang mga butang nga gipangayo sa hari ngadto kanila. Og si Daniel 16 misulod og naghangyo sa hari nga hatagan unta siya og panahon og iyang sayran ang hari sa kahulugan sa iyahang damgo. Dili lang nga ihatag ang damgo kay nalimot man ang hari, ihatag pagyud apil ang kahulugan niini. Ug unya miadto si Daniel sa iyang balay sa 17 og gisuginla niya ang iyahang mga higala nga mao sila si Ananias, si Misael, si Azarias, nga muna ilang mga ngalan sa Hebrewanon, pero ngalan na si Shadrach, Meshach, o si Abednego sa ngalan nga Babylonianhon. O ngunya, nga sila mga muyo sa magampo sa Ginoo sa kaluoy sa Dios sa 18 sa langit bahin niining tinago aron unta si Daniel og ang iyang mga kauban dili mga matay uban sa laing mga tawong manggialamon sa Babylonia. Layon ini dunay hulga lakip sila mamatay tungod kay wala mahatag ang gipangayo sa hari. Og unya 19, ug unya ang tinago gikapadayag kang Daniel pinagi sa usa ka panan-awon sama kaniadto dito sa panahon ni Job. Ang mensahe sa Ginoo gipadangat dili diretso ngadto kang Job pero gipadangat ngadto pinagi siyang higala nga si Elio. Ug kaning panahon na usab wala ang mensahe, wala ang damgo gihatag ngadto diretso kang Daniel, kundi gipaagi pa sa Ginoo og dili matinuohon nga hari. Makapangutana ka pastor nga. Ngano man nga gigamit pa man si Ginoo ang hari nga si Nabucodonosor nga pagano nga hari og wala na lang diretso sa kang Daniel ang mensahe kay mo man sa gyapon ikapadayag mo gyapon Daniel kay ipadayag mo sa Ginoo ngadto kaniya. Doon na ba ka ideya ni pastor? Nindot ni nga pangutana, Pastor Ken. Kay tinuod na, pwede mo niya i-direct nga to kang Daniel. Sama kang... Kay propeta man siya. O pareha kang Job. Nganong maupon niya gidiretso nga to kang Job. Kay Leo pa man. Now, dunay mga punto ni anak mga kapaglaw. Atong ibaluan nga 605 BC ang gibanabana ni siya nga pag-reign ni King Nebuchadnezzar. Now, pinakanindot nga punto ni adto nganong gihatag usa sa Ginoo ang damgo ngadto kang King Nebuchadnezzar, wala man direct nito kang Daniel tungod kay si Haring Nebuchadnezzar siya man gud ang hari. Siya man gud ang nagbulot sa tibuok kalibutan nito panahon. Gahom og influensya. Wala pa kanang nakitaan siguro atong nasod soon panahon Pastor Ken. Panahon na Pilipinas. So sila pa karon pati na naghana karon Pastor, di ba? Imo makita kada nasod basta gagmay pa nanay kaugyong panggobyerno. Dining panahon na siya pagyud mga kapaglaom. Unya dili siya Dios non. Kini siya sama sa gisulti ni Pastor Ken pag kanang wala ni sila Ginoo nga nagtuo nga nagbuhat sa langit ug sayuta. Ang ilaha naa sila mga more on gods pero mga rebulto Pastor Ken. Ato pa mga idolaters nila sa daan Pastor Ken. So muna nga ang pagpadamgo sa Ginoo sa niya base pod sa ilahang kaugalian na
nga kining mga images kay daghan ba pasukim sa Ehipto kining mga statue yun o sa mga rebulto ba Babylonia. Sa Babylonia yes sa Babylonia mao gini ang ilahang tradisyon mga kapaglaom. So una nga punto nganong gihatag niya ngadto ang damgo kay siya ang hari, first king nga nagdumala sa tibok kalibutan. Ikaduha, pasukim, nganong gihatag kini ngadto sa hari nga damgo apan gihangyo niya ang mga kaldihanon. O sa ato pa ni mga kapaglaom, mga wise men ba, mga advisors sa hari. Kay sa ato karon nga mga panggobyerno naagya po mga advisors pasukim. Kuhao na siya sa hari. Kay nga naman, makatabang mana sa iyahang pagdala sa nasod. Even today, sa atong kapanahon ng karong pasukim, naagay mga advisor, kitawag siya presidential advisors. Diba? Mga manggialamon ba? Nga batid ni sila nga mutabang sa hari sa pagpalakad sa gingarian. Ug usa ni ini nga nahimong captive, diba? Si Daniel ug si Shadrach, Meshach, and Abednego. So mga nabilong sila sa mga kaldihanon nga mga wise men. So, ang problema kay sa pagpatawag sa hari, sa sumala sa gibasa ni Pastor Kem diya sa Daniel 2, midiman ang mga wise men o mga kaldihanon nga, tugaan niyo sa mi. Sa imong damgo. Sa imong damgo. Kay, nahanaw man kini nga damgo. Makalimot man siya nga damgo nga, kini iyang damgo, di ay gikan sa Ginoo. Una, gikan kini sa Ginoo. Unya ikaduha, nakalimot ang hari. Sa diya nga iyang gisugo ang mga wise men, midiman sa iya nga, usaw na mo sulti sa imong damgo, o sa kanang sa kahulugan, kung dili nimo isulti sa amo ang imong damgo. Dito na suko ang hari ingon siya nga, wa mo dili mga pulos. Kung dili ninyo matug-an ang akong damgo, kung dili ninyo matagnaan, masaysay akong damgo, then ipapatay ta mo. Apil ang inyong mga kabataan, apil inyong pamilya. Basta dili ninyo masuta kung unsay akong damgo, kay nakapahasol kini kanako o gusto ko nga inyo gyud nga mahatag ang akong damgo. Mga igsoon, grabe nga order sa hari. Ug nakalitan niini. Ingon gani ang mga wise men o mga kaldihanon in panahon na, ingon siya nga, walay bisan kinsa nga makahatag sa imong damgo. Ingon yun, sanglit nga kana nga damgo, butang nga talagsaon og dili gid kaninamo masulti. Bugtong ang Dios lang. Mismo ang mga wise man, ingon sila nga, dili na mo na mahimo kay walay usa ka tawo dinhi nga makahatag ni ana, gawas sa Dios. Kay katungadam ko pasukim, iya man sa Dios. Apan salamat sa Ginoo kay doon na siya'y tao nga si Daniel. Nga mahadlokon og nahibalo si Daniel nga kadtong damguha usab gikan sa Dios. Kung sa gihimo ni Daniel, pasukim, nagampo siya. Uban siya higala. Ingon siya, mahal nga hari, nganong kakusog man o nganong kapaspas man sa imong desisyon, sa imong order nga ipapatay kami. Taga-imig panahon. Di ba, even one day, ingon si Daniel, kay mangayo mi niini sa among Ginoo. Huwag mo makita, pasukim, dinhi baya gipadayag sa Ginoo, o gipaila niya nga ang Dios ni Daniel, Dios nga nag-govern or nag-himo niining kalibutan. O gipadamgo siya pod sa Ginoo kung unsa nga damgo iyang gihatag adto sa hari, pasukim. Salamat ni ana pastor nga gigamit sab sa Ginoo gitugot nga kini modangat dili diretso minti ngadto kang Daniel tungod kay ang influensya sa pagpahibaw sa maong balita naa man gyud sa hari. O nga kung panalitan kung diretso ngadto kang Daniel mo struggle pa ang mensahe. Pero kay ang nag-order ang hari man gyud o gawas ni ana mga higalaigsoon aron usab nga ikapamatud-an nga wala gayay kagahom ang gahom sa mga salamangkero, sa mga magician o mga tighimalad, no, mga witwitan, no. Diha sa mga butang nga iya sa Dios. Gani giingon diha sa 19, unya ang tinago gikapadayag kang Daniel pinagi sa usa ka panan-awon sa kagabion.
unya gidayeg ni Daniel ang Dios Yes. sa langit. Yeah. Mo ni nakanindot ni Daniel pastor kay wa gid siya moingon nga ako to ha, ako ni ang akong gipadayogan sa Ginoo ani, pero iyang gidayeg ang Ginoo. Amen. Sa panahon dahil sa ato ang mga kalibog, mga igsoon, mga higala, dili ta kasabot og unsa ang dagan sa kalibutan Yes. sa atong kinabuhi. Menong danon gyud kaayo nga dili ta modangop ngadto sa laing mga tao. Tinuod. Ngadto sa mga tighimalad, ngadto sa mga dunay mga anting-anting, Yes. dunay mga gahom-gahom, mapatagna, dunay kailang espiritu. Yeah. Kay dili ni sila makapadayag sa mga butang nga tinago sa Dios. So, mausay itong bahatong makapaglaom, gusto tagiya sa Ginoo sa itong kinabuhi, mangayo ta diya sa Ginoo. Yes. Magampo ta sa Ginoo sama sa gibuhat ni Daniel. Og si Daniel mitubag umingon, dalaygon ang ngalan sa Dios sa mga katuigan nga walay katapusan kay iya man ang kaalam ug ang kagahom. Yes. Sa lakton nga pagkasugid, pastor, gipadayag sa Ginoo ngadto kang Daniel og unsa gayod ang damgo og lakip na niini ang kahulugan sa mao nga damgo. O gani gisugyot ni Daniel ngadto kang hari ni Nebukadnezar ang maong iyang damgo ug ang kahulugan niini. Og mingon sa diha og nga og 21 og iyang ilisan ang mga panahon sa mga katuigan. Yes. Iyang napapha ang mga hari og gipahalona ang mga hari. Siya naghatag kaalam sa mga mangyalamon og kahibalo kanila nga may pagsabot. Ginabugna niya ang mga butang halalom og tinago. Siya nasayod sa mga butang nga anaa sa kagitngitan og ang kahayag nagapuyo man kaniya. Yes. Ang hari magod nga nagbuot siya siyang kagulingon nga pangununa nga siya ra gyud ang muhari nga to sangtod. Pero gipadayag ni Daniel pinaagi sa iyang damgo gipakita sa Ginoo nga ang Ginoo ra dunay kagahom sa pagbutang Yes. og hari og pagtugot og kinsa ang muhari og kinsa na pud iyang kuhaon gikan sa iyang pagkahari. Og mao kini gisaysay sa Ginoo pinagi sa damgo. Ug mao sa bersikulo 23 nagpasalamat ang isa nagpasalamat ako kanimo o nagdayeg kanimo o Dios gidayeg sa Ginoo ni Daniel ang Ginoo sa gipadayag ngadto kaniya og sa padayon sa maong sigulanon mga higala igsoon sa pagpalagtod sa istorya gikataho ni Daniel ngadto sa hari sa bersikulo 27 og si Daniel mitubag sa tubangan sa hari og miingon ang butang tinago nga gisugo sa hari kinahanglan ikapadayag dili ikapadayag kaniya ni sa mga taong manggialamon moto nga wa di sila kapadayag ngadto sa hari ingon siya ni sa mga maglalamat ni sa mga mulumanalagna apan adunay usa ka Dios sa langit nga mopadayag sa mga tinago kay ang mga kalyanhon katong mga dili matuunohon nga Ginoo nga mga adviser sa hari nagtuo sila nga ang Dios wala gyud say pakig lambigit sa tao. Yes. Sa ila magod nga ang Dios wala sila pakigharong sa tao. Yes. Wala sila komunikasyon gyud diha sa tao ba. Mao ilahang tinuuhan. Yes. Mao na nga ingon pa ni Pastor ganina nga nagamit usab og panan-awon sa usa ka imahe ang Ginoo kay ang mga Babilonhon nagtuo man sila og mga imahe. No, gawas niya na nagtuo sab sila nga ang Dios sa ilang mga Dios nga wala kunoy pakigharong sa tao. Pero diri gipakita ni Daniel nga ang Dios nga natag-iya ni ini karang damgo doon na siya communicate Yes. ngadto sa tao lahi sa Dios nga giila sa mga pagano o mga Babilonanhon. Upan adunay usa ka Dios nga mopadayag sa maong damgo og siya nagapaybalo kang hari Nabucodonosor sa mga butang nga manghitabo sa ulahing mga adlaw ang imong damgo og ang imong panan-awon sa imong ulo sa ibabaw sa imong higdaanan mao kini sa bersikulo 29 mga kapaglaom diha kanimo Pastor Buhos. Yes. Gisulti na dadayon ni Daniel Yes. ang mga nahitabo sa damgo og unsa ang kasaysayan Unsa ang ug kahulugan ini. Yes, tinuod na Pastor Kev ang sa diha nga human sa usa ka adlaw nga gipangayo ni Daniel gipadamgo ba siya sa hari, di ba? Asa sa Ginoo. Kung unsay damgo sa hari, gisaysay gyud kini ni Daniel kadto usag-usa sa hari Pastor Kev. Ug ang hari natingala gyud siya nga kung sa to pa to murag na-amaze ki sa Pastor Kev nga mao gyud na akong damgo. Tumpak gyud ug satisfied gyud siya Pastor Kev. So, mga kapaglaom, grabe gyud ang atong Ginoo.
kung mangayo lang gyud ita, ihatag gyud na dai sa ato. Mao ni ang kang Daniel, di ba? Og sa totoo yung pasukim, sa diha nga nagsaysay na si Daniel, mahal nga hari, nagdamgo ka og usa ka imahin, Larawan. usa ka larawan. Og kana nga larawan mao kini ang ulo bulawan, ang kining dughan. ang dughan, usa ni ang dughan niya? Silver. Silver. Pilak. Ang iyang tight dinhi, hawakan Bronze. bronze, ug ang iyang Paa. batiis o kini nga paa Puthaw. putaw, ug didto sa iyang Tiilan. kadtong gitawag nga Sagol nga. sagol siya nga iron and clay, Yuta. Yuta. Puthaw. putaw. Ug ang katapusan dunay bato nga gikan sa bukid O nga way kamot. nga walay kamot Milapdos. nga milapdos ngadto gyud sa tiil og nabungkag ang tibuok imahin pasukin. Sumo ni ang damgo og humani ana gisaysay pagyud ni Daniel kung unsay mga unsay kahulugan niini. Yes pasukin, atong padayon ng pasukin. Unsay kahulugan sa ulo. Okay, so ingon sa 71, ikaw o hari nakakita og nakasudong sa usa ka dakong larawan. Kining larawan nga dako unya uyamot og kansang kasilaw maayo kayo. Yes. Mitindog sa imong atubangan ang dagway ni ana makalilisang sa may tungod niini ang larawan motong gisaysay na ganina ni pastor Yes. nga ang ulo niini bulawan Yes. nya ang iyaha nga bukton duha ka mga bukton sa dughan pilak o silver sa 33 ang iyaha nga tiyan o diha mao ang tumbaga o bronze og sa 33 batiis niya puthaw og ang mga tiil niini puthaw og yutang kolonon og nakita hangtod nga dunay bato Yes. nga walay kamot sa bersikulo 34 manasundin niya mga kapaglaom Yes. nga mi lampos dito sa tiilan o gikan sa ulo ngadto sa tiilan na dugmo kining maong larawan. Yeah. Unya sa bersikulo 35 mga kapaglaom og ang puthaw og yutang kolonon naon sa kini siya nadugmok nadugmok sa mga kapaglaom og kini wala na onya dayon hikit wala na dapit alang kanila ug ang bato nga niglapdos sa larawan nahimong usa ka dakong bukid Yes. ug gipuno niini ang tibuok kalibutan. Yes. Ug mo ni karon mga higalay kapaglaom gisaysay usab sa Ginoo ngadto kang Daniel ug gisaysay ni Daniel ngadto kang hari ni Ang Nabucodonosor. iyang damgo. Ang iyang damgo. Yes. Og 36 kini mao ang damgo og ang kalugan niini among isugilon sa tubangan sa hari. Mga higalay Okay. paglaom. Ato nga tamdon nga wala ta naghatag diri og interpretasyon sa damgo Yes. sa hari. Iya ni mismo si Daniel gikan sa Ginoo. O tinuod kana nga ang Biblia ra ang naghatag og pagpasabot or interpretasyon sa mga butang nga dunay mga simbolo o Yes. kahulugan. Kay gikan man sa Ginoo. Yes, Yes. og mo kini sa bersikulo 36 no nga ato lang gibasa Yeah. unsay gipasabot kay Iya pasukin ang pagpadayon pasukin. Yes, padayon na Ako pala, padayon Pastor. Mao ni siya ang kahulugan na kay agresibo man kayong hari pasukin nga. Tugani ko kung unsay Kahulugan. kahulugan ini. Kay Diya mo- mga kapaglaom sa Daniel 2:37 ngadto sa 38. Ikaw o hari mao ang hari sa kaharian kang kinsa ang Dios sa langit mihatag sa gingharian, sa gahom, sa kusog, ug sa himaya, ug sa bisan diin nga dapit nga mga anak sa tao na nagpuyo o managpuyo, ang mga mananap sa kapatagan ug sa mga langgam sa kalangitan, iyang gihatag sa imong kamot ug naghimo kanimo nga agalon kanilang tanan, ikaw mao kadtong ulo nga bulawan. Grabe pasukim. Ha? Kung imong tan-awon, pagkabati nini sa hari, purtigyon niyang lipaya pasukim. okay ako gina Bulawan. bulawan. Nga ang Dios mismo naghatag sa imo. Oh. Ug unya tanan nga kagahom gihatag sa imo ug kini ingon siya kanang ulo nga bulawan mahal ngari ingon siya nga ikaw kana. Kung imo Yes. pong sayron sa geography mga sa pagtuon sa mga artifacts sa Babylonia mga kapaglaom. Yes. Na nasuta nga nito pong panahon na sa panahon ni Hari Nabucodonosor. Gitawag to og Golden Age. Yes. Nga daghan sa ilang kahimanan og panggubat og lakip na ang
kahimanan sa pagtukod sa ilang mga templo, sa ilang mga Diyos-Diyos, nahimo sa Bulawan. No? Ug sila gyud pinakadato, Pastor Kem. Pinakadato. Yes, oh. Padayon to, Pastor Kem. Yes. Dini medyo nasubo ang hari pa sa kaduha, Pastor Kem. Kay sumala sa 39, nagkanayon dini. Og sunod kanimo mutindog ang usa ka gingharian nga labing ubos kanimo. Og may lain nga ikatulong gingharian nga tumbaga nga magbuot sa tibuok nga yuta. Kung sa value sa metal, mas ubos gyud og value ang silver kaysa Bulawan. Yes. Pero ingon ang Ginoo sa interpretasyon sa damgo nga mupil din nimo, mulupig nimo ang ubos nimo og value. Dini siya nasubo, Pastor Kem. Okay, nagkuno na siya nga mo na kung imong basahon yung tibok libro sa Biblia sa Daniel nga nagpahimo gyud ang hari og Puros Bulawan. puro Bulawan kay dili niya dawaton nga dunay mo sunod niya nga lain nga ginarian. Pero gisultihan gid sa Pastor Kem. Oo. Usay baya magkapaglaom sa ato, Pastor Kem, kada bitong naimo puli nato, mura baya pag pareho pa ni King Nebuchadnezzar. Dito sa mahawa no. Mura pag mayo, di mo taganahan ba? Pero dili dayo ay Pastor Kem, muna sakto gid ang Ginoo. Mubutang siya hari, siya po ang kaybalo kung kanus apod niya na siya. Kanang papaon, di ba? O kung kanaogon, o sa termino. Padayon tapos, okay. So, sa versikulo 39, ingon din og may lain nga ikatulong gingharian nga tumbaga nga magabuot sa tibuok nga yuta. Daniel 2:37. Mo ni ikatulo, Pastor Kim, di ba? May mo tan-awon man gud ang Babylonia mo'y una sa panahon ni King Nebuchadnezzar. Apan sunod niya na mao kining gitawag ang Medo-Persia nga may hari, Pastor Kim. Ang hari na itong panahon, mao si Darius o si Cyrus. Yes, oo. Ug niya ang ikatulo, mga kapaglaom, mao na kini ang Grisya. Ba? Ang Grisya nga mao na po'y milupig. Ug ang ikaupat, Pastor Kim, dini sa versikulo 40. Ug ang ikaupat nga gingarian mulig-on sama sa putaw. Sanglit nga ang putaw magadugmok ug makadaog sa tanan nga butang. Ug sama sa putaw nga pigsat nining tanan. Kini nga gingarian magabungkag og mga dugmok. Sumala sa Daniel 2:40, Pastor Kem. Kaning puthaw less gani siya og value ikumpara sa gold, silver og bronze. Yes, oo. Pero sa iyang kalig-on di pod siya mapiog sa kalig-unay. Yes, kalig-unay og sa iyang pagkagahi. Oo. Ana kung atong basahon kini padayon, Pastor. Yes. Kini atong pagtuon karon mahulog ni nga doon ato ning padayonon sa palabuton, pero ato ning tagaan sa pagtagad ang kinatibuk-an sa kahulugan. Yes. Kay puhon unya sa atong palabuton nga episode Next, atong yes. pagaisgutan dire unsa man ang katumanan niini ug asa nato makita sa kasaysayan nga pagtuon sa katumanan niining mga gisulti sa Ginoo nga damgo kay nagisgot man ta diri og hari, ginharian, kasaysayan po, Pastor Kem. Og kasaysayan. Yes, So, nagisgot ni og ginharian, hari, og panahon sa paghari, og kinsa ang mga involved ani, og asa nga hugna sa kasaysayan sa kalibutan, nga nahitabo kini, kay nagisgot man ni, gikan sa panahon ni Nebuchadnezzar, gisgot sa Ginoo ang hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Yes, tinod na, Pastor Kem. Mo man ni ang gitawag ba nga, kanang gitawag bitaw mga paglaom nga kasaysayan, Pastor Kem. Kung asa na ta karon pod nagpuyo, okay, kung di na ta banda sa kasaysayan. Yes, Pastor Kem. Sa panahon ni Daniel, gisulti, Pastor, ang kasaysayan nga palaabuton. Yes. Pero wala pa to nila mahangpi o masabti. Wala pa. O nga anong unsay significant gani. Pero atong ihanay karon sa daan mga kapaglaom alang sa pag-andam sa tungon-una sa sunod nato nga episode. Nga human sa nakita sa hari sa pinaagis pagpasabot sa Ginoo ngadto kan Daniel ang human sa ginharian sa Grisya nga mao kining hawakan nga bahin nga nagrepresentar sa bronze ni banos gyudayon ang ginharian na usab nga doon na siya kalig-on sa iyahang puthaw. Yes. Nga mo ning panahon sa Roma. Kung managisgot pagkas panahon sa Roma, Pastor, mga paglaom nga sa ilahang mga gamit pang-away, panggubat, hinimo sa kasagaran og puthaw nga mo ning Iron Age. Yes. No? Og nga sa pagsunod sa maong interpretasyon nga makita nato sa Biblia Yes. nga ang sunod usab gikan niya ng puthaw
mao kining tiilan nga bahin nga dunay napulo ka mga tudlo, Yes. no? Nga karon nagsagol siya sa puthaw og Yutang kolonon. no? Saglit imo nakita ang tiil nga mga tudlo o sa tiil nga may bahin nga yutang kolonon sa bersikulo 41 Yes. nga sa magkukulon og may bahin nga puthaw kini mahimo nga gingharian nga binahin-bahin. So ang Roma mabahin siya sa mga Yes. ginharian. Pero sunod na to nga episode atong tunan og kinsa na ning ug unsa ning ngalan ning mga ginharian na. Tinod na, Human yes. sa Roma basis sa kasaysayan ug asang panahon na nahitabo kini. Ug unya sanglit ang imong nakita ang puthaw gisakot sa yanang yutang kolonon. 42. Yes. Og ingon nga sa usa ka bahin sa mga tulo tiil puthaw man og ang usa ka bahin maoy yutang kolonon mao nga ang ginharian malig-on ang usa ka bahin ani Yes. gabuk usab og dili sila Sagol. managsagol. Dili magkauyon Dili yun. magkauyon Yes. ang mga ginharian. Og ato nang nakita Pastor Kim nga kanang gitawag divided kingdoms. Kani Yes. siya. Og mo kini ang ato nga hisgutanan asa man ning dapita nga mga dapit sa kalibutan. Yes. O kaning Sa part 2 na to nga pagtuon niya. yan ining Yes. tangna karon sa Daniel. Ug ngadto sa katapusang bahin ining paghatag ni Daniel og kahulugan Yes. sa maong damgo, pastor, mga kapaglaom. Ngon sa diha sa 44 og sa mga adlaw ni anang mga haria ang Dios sa langit magatukod sa usa ka ginharian nga dili gayod malumpag. Ni ang gahom ni ana mahibilin sa lain nga katawhan. Yes. Apan kini magadugmok o magaot-ot ni ining tanan nga mga ginharian o kini magalungtad sa walay Katapusan. Sanglit ingon sa imong nakita nga gikan sa usa ka bukid gisapsap nga walay kamot og usa ka bato nga kini nagadugmok sa puthaw sa tumbaga yutang kolonon og sa lapi og bulawan ang dako nga Dios nagpahibalo sa hari nga mga butang mahitabo sa kalauhian. Okay. Sige sulti sa Ginoo ang kasaysayan nga mahitabo gikan pa sa panahon ni Yes. Daniel, Yes. no? Nga og unya ningon sa dayon diha nga sa pagkasulti mga butang nga mahitabo sa kulen ug ang damgo matuod tinuod yun. Yes. Og ang kahulugan ni ana Dili kaduha-duhaan. So mo kini karon mga kapaglaom mga higala nga gihisgot sa Ginoo ngadto kang hari Nabucodonosor ang kasaysayan nga wa pa mahitabo. Yes. Now, the window to the future Kurti pang layo Pastor Kim kung imo Layo makita. pa. Yes, oo. wa pa mahitabo, no? Pero the window to the future is through the lens of prophecy. Yes. Actually, Pastor Kim, hapit naman man atong oras, Pastor Kim. Ato ni siyang dugangan sa sunod na to Yes, na tinuod ka na. episode, part 2. Kay, maunay pinakabililhon kay Pastor Kim nga mga mensahe. Kay nga naman, dinihimanggod nagsukad ang atong kining kaugmaon, Pastor Kim. Kini bitong atong ginapaabot karon. Kay kung kining tanan, Pastor Kim, masabtan lang gid sa tanang mga tao, Pastor Kim. Dali ra gyud nato kayo madawat ba si Ginoong Hesus Pastor Kim. Kaya nga naman, siya man gud ang nagpadala ning mensahe kang King Nebuchadnezzar. Nganong dili kay ni siya masabtan? Kay kung imong tan-awon ba Pastor Kim, naa po ni siya propesya dinhi nga itago usa. Dili usa, di ba? Kung imong tan-awon diha sa pinadayag, okay, ang libro man gud sa Biblia mga kapagalaom, kining duha ka libro Daniel ug Revelation, mao man gitawag Book of Prophecy. Nagikinahanglan ang pagsabot niini. O gani may panahon pa nga gitak-upan pa kini Pastor Kim. Katong mga silyo, di ba? Katong mga silyo aron nga dili pa pagigayo gani mahatag kini nga mensahe. Apan gani sugod sa diha nga giablihan kini nga silyo na muna nga naa na sa pinadayag 14 katong gitawag nga imantala na siya ang mensahe sa tulo ka mga manulunda ug apil diini Pastor Kim kining mensahe sa Ginoo ngadto kang King Nebuchadnezzar Pastor Kim. Yes, daghang salamat ni ana pastor usa kini ka interesante nga pagpadayon sa tong pagtuon sa tong malabot nga mga episode aton tun-an mga higalaigsoon diin sa kasaysayan nahitabo kini ug kinsa nga mga tawo nga nalambigit mga higalaigsoon. Yes. Ug unsay kalabtanan nato niini karon kay tungod kini mensahe yon sa Ginoo siguro og matuman Matuod gayud. og mensahe kini Yes. mitungod sa kaulihang mga adlaw. Amen. Salamat pastor sa maong mga pagpadangat sa Praise the kahibalo gikan sa Dios og atong gipasalamatan ang Ginoo og kanin mo usab mga kapaglaom
atong gihangyo nga susunod andamay inyong mga Biblia o mga ballpen aron sa pagtuki mismo sa atong mga hisgutanan dinhi sa atong pagtuon sa pulong sa kinabuhi. Alang sa atong pagtak-op atong pasalamatan ang Ginoo nining tanan magampog kita. Daghang salamat Ginoong Dios sa imong pagpadayag sa kamatuoran pinagi sa mga panan-awon og tagna. Yes, Father. Kini kasaligan dili kaduduhaan og mahitabo gayud. Ikaw mag-andam sa mong nahuna sa pagsabot ni ining mga topiko nga among pag-isgutan sa unahan. Salamat sa imong mensahe Ginoo kini tan-amo gidayeg pasalamatan sa ngalan ni Jesus nga manuluwas. Amen. Daghang salamat mga kapaglaom sa inyong pag-uban sa usa ka Manilang Puson nga sugilon sa pulong sa Dios. Please share, like, and comment nining atong video ngadto sa inyong mga higala aron ma-notify kita sa sunod na pod nato nga mga episodes. I-click like and follow nining atong page Hope Channel Central Philippines. O ato usab kamo nga gihangyo nga magsunod na pod kita makig-uban sa ato nga mga episodes sa matag Domingo alas 6 hangtod sa alas 7 og ang replays niini sa mao gyapon nga oras alas 7 sa gabion sa Miyerkules nga adlaw. Ato karon nga gipasalamatan kamo mga higala igsoon. Salamat sa inyong pagkig-uban dinhi sa ato ang pagtuon dinhi sa pulong sa kinabuhi sa Hope Channel Central Philippines ni atong pinangga nga tulumanon pulong sa kinabuhi.